Tag-iya, bay. Uy, tangin, bay, uy. Bay, luoy, luoy. Dali, bay. Dali, bay. Ito, man, bay, uy. Bay, dali, ano, bay. Laaya sa ni kinabuhi ay. Tay, teka chat. Pay mo text. Naga siguro kog saging nito. Sa kong gabi itong sundang diri, wa may ko sundang di ay. Ini. Mao. Gamay. Kini na lang. Sige, sige, sige. Kini na. Hindi na akong gamiton siguro. Ay, gani. Itaning, watay. Bay, kalag-kalag ba ron, bay? Wala may plano na to, bay. Ay, nasa gilulo dito. Tago na to. Lolo ni mo? Oo. Pantay na sa imong lolo, ha? Oo, atong tagon. Sige, basta managot ka sa imong lolo, ha? Ano, kung sugo ko lolo. Narito. Ato na to. Narito. Okay, ungas kita na. Uy, ako ray taga. Si lolo. Gamay kining tao, doon na kadaog. Sugo lolo na ko. Mataga sa akin ya. Ang sa ba? Kasi may tao ba? Saan yung palibot? Ano yung palibot? Ay, hili ko lang karog kon. Ay, sa ba? Dadag ko og saging oh. Kita mga wat. Kamang nga mo, kamang, kamang. Ala na ni mo. Agay! Si Maybay taan ba? Tuloy, tuloy, gulang-gulang ito. Kot lang kabay, kami ang duha sulod ha. Ilok ka na ha. Sakit ba may tao ba yan? Sige, abot ang tag-iya ba? Ako bala. Bantay, bantay. Bantay, bantay, bantay. Sama. Ugay. Ah. Ugay. Ah. Ugay. Ah. Isti, kabalo. Gulang-gulang lagi itong saging ba. Ako na to tag-on. Maini kay Patay, kadako man ako kung mukat ani. gani. Loy ki ka Ikaw kagamay. Katkata, ikaw katkat, gamay ka. Ikaw katkat. Gi, ari, ari agi. Ito idot ko gud. Oh, gi, gi. Bugat ko di mo ito. Kana. Katkata ha. Sarang nga dito. Ano? Ari agi. Para di madugmo ka sa aging ba? Para hindi madugmo sa ano ba? Pag-iya. Ari agi. Ito, ito, sa, naog, na, sa, naog, sa, naog, naog. Naog sa, naog sa. Ano man? Basta naog sa. Oh, kapoy paging saka. Ay, naog sa, good. Jigit ko ron. Naog sa, naog sa. Ari. Naog, Riz. Kaya ako rang kuhiton ba? What? Ako rang kuhiton. Gago. Bobo ko iton. Atong kuhiton, ate kuhit. Pero mati ko. Was, saan tanin nun? Katkat na lang, katkat na lang. Ah, pabalik-balikon mo kunin mo. Dako kong tao sige panogo. Katkatan na lang, hotla na lang dito. Katkatan na lang gani. Buya ko balik oy. Bay, lukoto bay, basing mag-abot na iya ba? Sige, sige. Sige, dali dali do. Eh, Nakauto dito bay. Di bala. Okay. Mas bay, mas bulog ko ba yan? Gigi. Ay, parang nga po to na. Matay bantay dani karon. Dumiwala na ginaligi ba? Ang dali. Punta na tag-iya ro. Ano yung tag-iya tag-iya, dali. Look out bay, look out bay. Ay, look out bay, look out Mahulog bay. yung kuha na yun. Look out bay, look out bay. Sige, sige. Pili na. Dali, ayun sa pataba. Hindi ko tag-iya ro. Look out. Ligo na, ligo na, bay, ligo na. Ay, bay, sino kuyawan mo kubay? Anak haki daan na saging. Dili ta mapatay sa kuya bay. Matay tong hulog bay. Adili ka, bay. Narami din, takon ka na mo. Kami rong abang. Sige, sige. Di bay, kung tao bay, sagyaan ka diya bay. Dali na pagkaya, di na balik. Bang, ito na. Mukha laki. Wala na ni balarin. Dali abay. Kuya bay. Sige, sige, dali ya. Dali abay. Kay Basta dali ya. Nanta, nanta. Nanta, nanta. Lala, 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 lala. Ubay na, ubay na, ubay. Dali, dali. Dali abay. Bay. Bay. Ano bay, na ubay. Wala bay. Na ubay, masakit. Tama nila gubo. Atuon ko na nako bay. Bay, dali bay. Ang tagi bay. Dali na. Dali bay, dali bay. Kuno bay. Dali bay. Dali agad ka. Uy, ka ako. Sige. Katkat bay, katkat bay. Katkat bay. Kaya ako agyanan. Oy! Kamo rin ang awat sa akin! Sige bay. Lagi-lagi to. Ata, wala na ako maabtan. Oh! Wala na munga. Wa di ko isalig tong mga batanuna na. Dakpan lang ko to ba. Di kis na magmahay. Tair gyud may bunog ka to. Dakpan ko to ron. Ikat na.